sa atong pagsaulog sa umaabot nga kapistahan. Ang piyesta, panahon sa pagpasalamat sa Dios sa mga grasya nga atong nadawat gikan kaniya. Pero lahi karong panahona. Tungod sa giatubang natong problema tungod sa COVID-19. Aron mapugnan ang pagtakboy sa maong kagaw, aron dili kini mokaylap sa atong probinsya, likayan nato ang paghikay sama sa naandan ug pagdapit sa kasagaran nato mga bisita karong umaabot nga mga kapistahan sa mga lungsod ug kabaranggayan. Magpasalamat kita sa Dios uban lamang sa sakop sa atong panimalay. Dili na lang nato ilapiton ang tibuok natong pamilya ug mga paryente aron malikayan nato ang dakong tapok-tapok. Kay basin kiniunya ang mahimong hinungdan sa pagtakboy sa coronavirus ngadto sa ubang tao. Awhagon ko kamo sa pag-andam na lang sa ginagmay ug ihatag na lang sa simbahan ang kwarta nga gusto ninyong gastuhon. O dili ba, iapod-apod na lang sa mga kabos ang mga pagkaon nga gusto ninyong iandam alang sa mga bisita. Kung sa ulugon nato ang piyesta uban lang ang atong pamuyo, mahinumduman nato ang mga Israelitas sa panahon ni Moses nga mga ulipon sa Ehipto. Gimanduan sila sa Dios nga magpuyo sa sulod sa ilang balay ug mag-uban sa pagkaon sa pan ug karne samtang sarado ang pultahan niini nga dunay markagikan sa dugo sa karnero aron paglikay sa anghel sa kamatayon. Ang misunod sa mando sa Ginoo naluwas ang ilahang kamugwangang anak gikan sa katalagman. Nindot kining palantungon sa mga panghitabo karon. Ang bag-ong anghel sa kamatayon mao ang COVID-19. Dili ta angay mahadlok sa maong kampo. Kay kundi unang atong pagtuo sa Ginoo, ban sa atong pamilya ug sa atong pagsunod sa mga pamaagi nga gipatuman, siguradong panalipdan ug maluwas kita.